So maghagpat mi og tangkong na nanghuwa siya sa kahumayan guys, kay para naisudan. So kumusta naman mong tanan diha? Happy Sunday sa mga bago na kong followers. Salamat kay sa inyong tanang suporta, viewers, og sa dili nako followers, thank you so much. So maghagpat og tangkong para naisudan kay kani libre kay daghan sa kahumayan na ni ang pagkugi lang og kuha na mas busing nang huwag tangkong. Init kayo rong kahumayan. Wa ko ni kuyog kay grabing kainit. Way nang huwag tangkong lain lo. Way nang huwag tangkong lo. Hello guys, dara mong tangkong, so ready to cook na ni. Guys, wala nila mas lamas guys. Patis. Walay subak dai guys. Kuanra patis, ahos og selespada og bombay. Ang among ilamas ilunod na. Siya ay magluto na guys, busing. So, photography ra ko ron yang adlaw kay dunay karon. Ang pinaluwa ko na.